Ibutang sa things? Mga adas, maayong adlaw na usab natong tanan. And guess what? Nahigayon na kita og oras sa JCK Designs and Services. Mapasalamaton kayo ta na ato diri karon sa ilaha. And before nato ibuhat ang challenge para nila, ako sang tawagon ang owners of JCK Designs, Miss Josephine and Kurt Carcedo. Mga adas! Hello! Hi, mga adas! Here you go, mga aras. Miss Josephine and Kurt Carcedo, the owners of JCK Designs and Construction Services. Hi, mga adas! Hello, I-challenge mga daw adas. nila. Di ba hilig kayo itong challenge dahil? Oh, tapa. So tara, let's go! Mga adas, ang atong challenge karon gitawag og What's in the Box Challenge. Maghulbot ra si challenger og usa dinhi kung unsay iyahang tag-anon. So, ang ato pag yung first challenger mao si Miss Josephine, of course the owner. So, atong tanawon ba kung makatagan ba? Go, Miss Jo. Can you Ay, please pick one? The ready ay, Asan na sorry. ni mga adas? Mga adas, tabangi ko Just pick ninyo. one ha, pick one lang. Okie dokie. And ang iyahang i-guess mo na siya. Okay? And Miss Jo, palihog kong sulod sa imong kamot dinhi. Kana hinahinaya siya og hiram na siya sa tunga, patunga ang imong kamot. Sige. Then go down. Let's like that. Go down. Ay, Go kana. saan man siya? Unsa man ka na siya, Ma'am Jo? Ay, God. Mga adas, ayaw mong saba. Sweet ha. Ayun, ano yung hirap. Unsa ni love? Unsa ka ni? Loy na siya, nagduga na. Lami ni kay nagduga. Oh my God! Unsa man na? God. Maayo. Unsa man ni mga adas? Tabang. Taysa hamra siya ka ng... Guess lang yun, ugon sa'yo na si mong Kuhaan siya ka ng potato? Yeah! Adas, ang atong next challenger, si Mr. Kurt Carcedo. So, ato siyang pahulboton karon ugon sa iyang i-guess, ha? There you go, sir. Please kong hulbot. Thank you so much. Okay, mga adas. Okay, there you go. Please go. Go, Daddy! Go, go, go. Go, Daddy! Saka na. Guess. Ginamit na ni or bago ni? Saka na nga ginamit, sir. Tissue. Yes! Adas, our next challenger is Roland of RV's Vlog. Thank you so much. So here, ready na siya. Muhulbot kung unsa iyang i-guess nga iyahang isulod nato sa box. Go please. Thank you so much. And Adas, dara ang iyahang dapat i-guess. So Roland, please ko og sulod sa imong kamot diri sa atong mahiwagang box. Di niya tayo ha? Please ko. Please ko dihag hiram-hiram unsa nang naading ha. Guess it in 5 4 Bitaw. Ito na, plato naman eh, platito. Platito Ang nasa na. ibabaw sa platito. Ah, okay. Unsa nang nasa ibabaw sa platito ka ha? Sige, i-guess daw na. Yung sa mga kulina, eh. Kaya sa... Sumuk-humuk. Kumok-kumok. Pwede pigsaton? Ha? Pigsaton. It's up to you. Basta kay matag-an na nimo. Go, dog, go! Limonsito. Adas, murag ka mga bright man ani nila. Oy, so nakaroon si
Gingging o Peso Mandawi ato sa siyang pagyason. Please kong hulbot. Di ba ka ako rin buguan na ni Ron? Okay, there you go. Thank you. Ora ni ang iyahang tagaanon. Okay, paliw kog sud sa imong kamot sa lungag. Sa box lang ha. Oh, so dili Go, sa Te. imong lungag. Kana forward, Atras nana kamay ibabaw ka sa na. plato. Ay, agay, yung sa niyo, yung lang. Dili ra nimo kana kuan piso-piso. Pilit nga ang sana. Sa mani, pwede mo nga iklo na amin. Dahigahin nga ang sana. Hoy, klo, saka klo. Basta ka May itlog nga na, murag ang sana. May ulo. Nato na siya ulo. Itlog nga, oh, balibo ra may wahan. Paborito na nimo, paborito. Ay, paborito na ako. Ay, Paborito sarap. na nimo. Ulo. Kau sarap kumutagan? Dili ka daghan, tagaan kanusan sa Empanada. Ate, go. Unsa ni siya, fruits? More. Oh. Ay, akong paborito, potassium saging. Ang next challenger si Elvira of Nutritech. So please na kong hulbot. Okay, dogs. Adas og ready nang mo kuot si Ma'am Elvira at gigay ng iyang kamot din isa sulod sa box. Yes, from So, Manila please na. go. Remember, the challenger. Oh, atong challenger layo pa kay ni sa nagikuanan. Go, So, Dai. palihog kog forward sa Kaya imong mo yan. kamot. Kaya. Pisil-pisili. Parang niya fiction. Kana. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ah, Unsa man ha? Ay palang ha. Kumukum. some kind of fruits. Fruits. Mangga? Ah. Manganlan pinagita ng prutas. Mangga. Sa kani. Sige pa. Mangga unsa pang lain ka nang kuan? Chico Chico, Unsa man na, mangga, season na siya apple. karon. Season siya karon. Fruit salad. Salad. Mangga unsa man siya uy? One of Avocado. Mga adas, our next challenger is Honey. And ready na siya mo, hulbot. There you Yang nahulbotan. Gamit kay Ninia. Kog, sulod din ha sa box. Isulod imong kamot. And sa pinakatunga gyud nga portion, ihiram-hirama, guban na, ug unsa pa yung mabuan. Oh. Muna siyang... May biskuit. Oh, biscuit na siya. Ay! I think kaibaw ko. Ha? Panty liner. Next challenger mga adas is Flora of Flora's Catering Services. And ready na po siya muhulbot kung unsa iyang i-guess. Tara siya, Ma'am Flor. Okay, salamat. There you go. So there you go na. Giandam na nato og atong i-guide. There you go. Flor. Forward. Forward. Patunga lang. Patunga na. Sige, good. Go. Kaya mo yan. Unsa man ni Gor? Dahil lang, masakit-masakitan. Mao man ni pabaw mo abroad. Oh, ka naggapan. And our next challenger mga adas kay si May. Muhulbot na sad siya o mutag-an na po siya. Go, May. Thank you. So, tara, May. Please kung sulod sa imong kamot din, he. Basing baka. Dili na mamaat, May. Patunga, May. Kana na ibabaw sa plato, May. Kana, May. Kana. Oh. Unsa na siya, May. siya dili. Magkaon na siya, May. Unsa na siya? Ha? Joy. Joy? Joy? Joy na. Joy? Unsa na? Blue? Sige, pag yun. Tagaan na pag yun. Give me. More.
Ibutang sa things. English, di mo Pwede siya ibutang sa things. Things like this. Try ka good. Unsa man nga mga butang ka na maingon ana og kuan. Sugar. Ibutang kauban sa mga isang Gamit na siya nimo. shampoo. There you have it mga adas. Super lingaw kayo ang atong challenge and super bright man day kay ning mga kaliwatan sa JCK Designs. How about you, Miss Jo and Sir Kurt? Anything else? Yeah, of course. It runs from the blood, you know. Super, oh. How about you, Dad? Lingaw kay me and then hoping me sa mga sunod nga challenges. Ready me anytime. See, another challenge coming. So, anything else that you can say? Yes, mga adas, if you have any requirements regarding the interior works, you can call us through 0917-700-9195. Again, 0917-700-9195. It's Globe 0917-700-9195. Gana. And of course, you can also email us at jckdesigns.email@gmail.com. That's jckdesigns.email@gmail.com. Or mga adas, you can just check on the links below. Naara na din hatanan. Okay, so yes, there you have it mga adas. Hope all of you enjoyed as much as we do, of course. So, Miss Jo and Sir Kurt, thank you all for watching. Make TV! bye! Didn't even get to go.